matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes, Pitsa 28 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki dakpan sa bypass operasyon sa tubod, miangkon nga gapamaligya og droga. Mga opisyal sa barangay sa Iligan gitudloan sa Taguluan Fault, mga himuon kung adunay linog. Libuan ka mga senior citizen sa Iligan giselebrar ang Elderly Filipino Week. Sa kauluhan, illegal nga pagpangisda sa mga Chinese sa West Philippine Sea napugnan sa armadong kusog sa Pilipinas. Mount Canlaon sobling nagbuga og abo, alert level gipatuman. Ex-NBI 10 Director gitudlo ni Presidente Bongbong Marcos nga puli kang Santiago. Balita sa gawa sa nasod, gitawag nga priceless sa jewelry gikawat gikan sa Love Museum. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpahigayon og psycho-session alang sa mga Kristohanon sa Kenya. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop si alias Rodson sa gipahigayon nga bypass operasyon sa mga operatiba sa Police Station 4. Napalitan siya og usa ka pakete sa gituang Shabu nga mobalor og 200 pesos dito sa ilang Pinoyanan sa Purok Bautista, Barangay Tubod, sakop ni Dakbayan Siligan. Na-recover sa iyang posisyon ang laing tulo pa ka small size sa pakete nga gituang Shabu og mga drug paraphernalia. Giangko niya ang pagpamaligya og droga og sumala pa niya karon pa siya nadakpi sa mga pulis kasamtangan nga siyang gidetenir sa pulis sa Station 4. Gipahimangnuan ni Armien Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, CDRRMO, nga dunay fault plane sa Taguluan, Lanao del Sur og mabati hangtod sa Iligan ang kusog nga pagtayog kung adunay linog. Gilauman nga ang mga paghugno sa mga estruktura tungod sa kasagaran sa mga building dinhi sa Iligan, ang mga karaan na og adunay mga balay nga dili pulido. Gitudloan ni Aloro ang mga opisyal sa angay nga pagabuhaton sa aktong paglinog, mga angay nga andamon nga go bag, mga angay una nga evacuate kung asa mo evacuate o paglikay sa mga insidente nga resulta sa laing peligroso. Sumala pa niya, matang barangay usab sila magpahigayon o pagtudlo unsaon pagresponde. Giawag niya ang mga opisyal nga tapokon ang mga tanod, health workers o volunteers alang nini. Giawag usab niya ang mga barangay nga i-identify kung asa sa ila ang mga lugar nga posibleng maapektuhan og unsa nga mga hazards ang anaa sa ilang dapit. Dugang pa niya nga mopahigayon usab sila og mga drills. Parte kini sa gipatuman sa memorandum sa Office of Civil Defense Region 10 nga ipahibalo ngadto sa kabarangayan ang earthquake ang og tsunami early warnings.
Lingaw nga giselebrar sa libuan ka mga senior citizens gikan sa 44 ka barangay sa Iligan ang Elderly Filipino Week niadto Oktubre 25 sa Emisyo IIT Gym. Ang selebrasyon is ipaghatag og bilis sa mga senior citizens nga pagrekognisar sa ilaang kontribusyon og importanteng papel isip kabahin sa pag-umol sa malambuon nga komunidad. Sa mensahe ni Councilor Providencio Abragan Jr., ang Committee Chairperson sa Senior Citizens and Veteran Affairs, iyang gitumbok ang kaimportanteng papel sa mga senior nga mao ang ugat sa pamilya o komunidad. Aghat usab niya nga dili ihikaw ang kaalam og itudlo sa kabatanunan ang sakop sa mga values, respeto o paghigugma. Gawas sa mga pasundayag, ana sa 130 ka mga items ang giparap sa mga senior, sama sa electric fan, electric kettle, rice cooker, double burner gas stove, blender o daghan pang uban. Matag usa ka partisipante midawat usab og bugas gikan sa opisina ni Mayor Frederick Siao, Councilor Attorney Abragan Jr. o City Social Welfare and Development Office. Gatanyag usab ang gross pay polymedic nga ngadto sa mga senior og free diagnosis sa osteoporosis. Aduna usab registration sa YAKA program sa PhilHealth, free medical consultation, ana usab ang photo booth. Diin na nalingaw usab ang nagpa-picture ang mga senior citizen. Kini pinaagi sa opisina ni Councilor Attorney Marlene Yang. Padayon usab ang lokal nga kagamhanan sa paghatag og mga programa alang sa mga senior citizens dinhi sa Iligan. Panawagan ni Emily Hinson ang focal person sa Office of the Senior Citizens Affairs nga mobisita silang opisina alang sa mga serbisyo nga mamahimong maabil. Ingon man magiyahan usab sila kung unsaon pag-apply sa mga programa gikan sa nasyonal o lokal nga programa. O karon sa balita sa kauluhan, gilayon nga napugnan sa armadong kusog sa Pilipinas ang iligal nga pagpangisda sa pipila ka Chinese national sa bahin sa West Philippine Sea. Sumala pa sa gikataho sa Western Command, nadiskubre ang duha ka Chinese fishing boats sa bahin sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea nga adunay dalang mga air compressor o mga biting nga gidudahang adunay mga sulod nga cyanide o uban pang delikadong kimikal nga mao'y gamiton alang sa illegal nga fishing. Gawas sa nini nasigpatan usab sa Philippine Navy Maritime Command operation sa platform ang presensya sa Chinese Maritime Militia vessels ug usa ka China Coast Guard vessel hadol sa nahitaboan sa insidente. Samtang malampuson usab nga naabog sa hukbong dagat ang mga dili usab otorisadong mga barko sa China sa West Philippine Sea nga nagpahigayon og mga illegal nga aktibidad nga posible makadaot pa sa kinaiyahan. Sobling nagpakita og aktibidad ang kanlaon na volcano sa Negros Island kagahapon sa hapon, Oktubre 27, human nga nagbuga og abo gikan sa bahin nini. Sumala pa sa kanlaon na volcano Observatory, nahitabo ang pagbuga alauna 48 sa hapon hangtod sa alauna 52 sa hapon kung asa miadto kon miabot sa 150 metros ang gitason sa abo ayha kini mikatag sa kawanangan. Nakuhaan ang insidente sa pamaagi sa time-lapse footage gikan sa IP camera sa observatory. Ang naasoy aktibidad mao ang sunod nga sagunson sa pagbuto sa bulkan niadtong nakalabang semana, Oktubre 24 din usa ka moderate nga pagbuto ang natala nga milungtad og 3 ka minuto. Mimugna kini og baga nga abo og siga sa kalayo gikan sa baba og nagresulta sa asfall sa pipila ka bahin sa Negros Occidental sama sa Bago City, La Carlota City og Pontevedra. Niadto Oktubre 26, 5 ka volcanic earthquake ang natala sulod sa 24 oras dungan sa pagbuga og sulfur dioxide nga maabot sa 2,266 ka tonelada. Nagpakita usab ang bulkan sa hinay nga pagbuga og abo nga maabot sa 75 metros ang gitason. Tungod sa mga sagunson nga aktibidad, nagpabiling nakataas ang alert level 2 sa bulkan Kanlaon. Sumala pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology
Confibox, buot pasabot nini nga adunay gipatuman nga moderate nga level sa pag-alboroto og posibilidad sa mga dugang nga pagboto. Gitambagan ang mga residente og lokal nga kagamanan nga magpabiling alerto. Gidili ang pagsulod sa 4 kilometer permanent danger zone tungod sa kadelikado sa kalit nga pagbuto og pagkatumpag sa mga bato. Panguluhan ni Attorney Angelito Magno ang Elite Investigation Government Agency sa Pilipinas nga National Bureau of Investigation NBI nga nakabase sa kauluhan. Kini human tudlo ni Presidente Bongbong Marcos nga mangulo sa NBI isip hulip sa mikanaog sa katungdanan nga si Attorney Jaime Santiago. Nagsumikad ang lakang ni Marcos human dawatan ini ang irrevocable resignation ni Santiago sa katungdanan. Si Magno ang kasamtangang naghupot sa NBI Information and Communication Technology Services ay gitudlo ni Marcos nga sa pinakataas nga tahas sa wala pa nabalik sa kauluhan nga serbisyo. Si Magno tipik sa iyaang mga tahas kaniadto ang pagsilbing Regional Director sa NBI sa Northern Mindanao. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nataho nga gikawat ang alahas nga gitawag nga priceless jewelry nga gidisplay sa Louvre Museum sa Paris, France. Tungod nini gipasirado ang nasoy nga museo aron nga imbestigahan ang tibok lugar. Gipamahayag usab ni French Culture Minister Ritsada Dati nga walay natahong insidente sa nasoy museo apan imbestigahan kon giunsa pagsulod sa nasoy mga kawatan. Sa kasamtangan na hibaluan sa mga investigador nga ang mga suspek ni ikyas sa museo gamit ang ilahang mga motorbike. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpahigayon og psychosession ang mga miyembro sa International Christian Concern ngadto sa mga Kristohanon nga namatyan og pamilya tungod sa terorismo. Ang naasoing psychosession inubanan sa Kristohanon nga pagtuo gihimo aron nga magpahigayon og healing trauma session ngadto sa mga nabiktima sa Kristohanon sa nasod sa Kenya. Tungod sa naasoing programa, nagpasalamat ang mga Kristohanon sa pagkahibalik sa ilahang kadasig sa kainit sa ilahang pagtuo sa Dios. Ang healing session gitambungan sa mga Kristohanon gikan sa batan-on, ginikanan og mga katigulangan. O karon sa kahimtang sa pagbabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area padayong gibantayan sa Pag-asa na kini mahimutang sa gilayong 275 km sa Silakang Bahin sa Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Og gipakusog niini ang Intertropical Convergence Zone nga may makaapektar sa Palawan, sa Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Shear line ang makaapektar sa eastern section sa Northern Luzon, samtang northeast monsoon ang makaapektar sa dakong bayan sa Northern Luzon. Ang Palawan, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Dinagat Island, Cagayan, Batanes, ubang bahin sa Visayas ug ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa low pressure area, Intertropical Convergence Zone, shear line og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:40 ug mosahop unya sa alas 5:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balita lokal ko ni Island sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noni B. Magpasalamat ug mingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.